Hanga ka, uy. Ay, tama. Naman di ko daon dala. Uy, ano sa man gikuot ni Tisoy? Kalami ani. Morning energy drink na ako. Unsa day na, Tisoy? Agoy, huwag nanapay bata mong hilak ani ron. Muadto di pa sa mansyon karon. Kay ako pa ibubo si senyorita sa akong bag-ong dalang dulaan. Nga na sa senyorita. Pag-abot ako sa mansyon, baon din ako. Nya ako siyang paibugod. Murag wala paguro siya ingani ba? Magdali ko, bi. Indig mo, agi ganit din sila. Ako silang pahambugan sa akong bagong dulaan. Nagtuo siguro ni sila ay nga sila rin na ah. Maria, nagunsa man ka diha kisa may gihulat nimo. Mami, akong gipaabot si Tisoy og katong iyang kuya kay akong paibugon sa akong dulaan. Perti juga ni si senyorita oh. Si Tisoy pa yung pahambugan. Ang kadaghan at dulaan. Klase-klase lang. Ayaw pag muna anak Maria, kay kung mabalasan ka, muhilak biya dayon ka. Sila man gani magunaw nagpanungog sa kuha, mami. Tisoy, karon kuwaon ako akong dulaan. Anong isulod man to si senyorita? Ay, kay naari si Tisoy, magpahambog na ni Ron. Asa man ka, Maria? Kuwaon ako akong dulaan, mami, kay naana si Tisoy. Perti ng bata ako. Nadali akong dulaan. Maria, di na mag-awan ha. Igula lang ka. Yes, mami. Ako bugat si Tisoy. Dagduay ni senyorita oh. Magsunsuon na ba ya og unsay uso? Karon, kadul naman ko sa mansyon magkanta-kanta di ko para madunggan ko si senyorita. Na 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 na. Murag malipayon man si Tisoy. Murag naana po di balon bagong dulaan ba? Kanta pa oh. Nananana day ha. Na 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 na. Hi, senyorita, kumusta? Uy, naan di siya babos. Nakapalit na di siya. Ngunit kuya, wala pa. Na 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 na. Kita ka ani Tisoy na ako'y bubbles. Nandili dyan ko makapanghambugan ni maayon ba? Kanapi babos si senyorita. Ako ang pagawas di. Senyorita, dulatan. Apog ko'y babos. Naapo di siya babos. Dali Tisoy, dulat ta. Parehas ta no? Tisoy! Tisoy, tanawa ha? Ingana pa lang ito na silang duha. Dili sila mag-away. Kabata ang sa gawas. Ako kan-aon din. Ay, talingang balila. Maria, Tisoy, paghinay mo ha kay madagma mo. Yes, Maria! Yay! Tanawa Tisoy, dagan ka ni Ron. Oh! Hanga ka, uy. Ay, tama. Naman di ko daon dala. Uy, ano sa man gikuot ni Tisoy? Kalami ani. Morning energy drink na ako. Unsa day na Tisoy? Agoy, huwag nanapay bata mong hilak ani ron. Kani, mo ni ako energy drink. Lami kayo ni senyorita, wara gatas. Ay, mauba? Patilawad ang kuha na Tisoy. Na, dili jud pwede senyorita kay magsagol atong laway. Lamia, oy, mura maggatas. Sige na po Tisoy, gamay lang man. Nag-toothbrush na bitaw ko. Na, pagpapalit na lang sa imong mami senyorita. Naaman na dito sa tindahan nila Uncle Brian. Lamia, jud, oy. Ay, naadi na ilan niyang Uncle Brian. Magpapalit ko sa kong mami. Daghan ka ayaw ko ipapalit. Na, suko man dili tagaan. Mami, magpapalit ko din mo Yakult, mami. Para sa giinom ni Tisoy. Ano ko'y kwarta, Maria? Mami, oy. Asa naman na itong alin sa mais di ay? Senyorita, lami kaayo. Daghan good nig vitamins. Mami, bang, tabangan ba yata ka o gasunod pagkawan ng mga nagalpis na? Na, makabulo na si senyorita oh. Pamalitan nilang Uncle Brian para makabalo ka og unsay lasa. Tisoy, pauli na ba sa inyong habit? Kung dili, tulani mong dalon pagkaon. Mami, mangutan
dito, senyorita, pangutang na dito.